ang Panginoon ipasailo na ang imong masala o Panginoon ba bangon paglakaw. Muna isa ka mapulong ang talong kibon din sa Santos ng Ebanghelyo mga ikisong kuday kang Kristo. May bundag ninyong tanan. Muna yung atong pamalandungan o tarong kining mayingon ba ta nga gipasaylo na ang imong mga sala o bangon o lakaw. Ang masayo nato buhaton kanang magpasaylo tag sala. Pero dili gyud na nato mahimo kon kanang wata maanad. O dili po sa nang perfecto o dili ta kinasingkasing magpasaylo. Kadaghana sa mga encounters nato nga o mo ganda na o pasaylo na yung sala pero di mo malimtan gyapon ang nahimo. Oh, I will forgive but I will not forget. Hello. Sayon ra gid actually yung pasaylo kon kanang open-minded ta ba? Open ta nga kanang open-mindedness po nato sa atong kaugalingon po na ang advantage sa magpasaylo nga dili ta mahigot sa atong mga kayugot. Ang advantage po sa imong gipasaylo nga matagaan siya chance na mag-usab sa iyang kinabuhi. No? Doon ay duha ka effect na sa kaugalingon ka na magpasaylo ta o sa imong isigingon. So, kung ikaw pasaylo ka na ako, I will try my best the second time around. O sa second time around, masayo pa ko, niya pasaylo po ko niya, I will try my best the third time around. Pero sa ay lagi, kay sige naman nagpasaylo po, maragwa na po ta-effect na. May effect. Pero sa ato po, nga dito ka pasaylo, ato nang iloom sa atong kasing-kasing, may mo nang kanang kuan, sakit sa kasing-kasing. Sumay ka nang kanang magpasaylo ta. O maluag-luag ang atong pagbati. Labi nag mga haibla ron ta. Hindi pag yun takay mong pasaylo, aw, mawala na yung makamatay ni mo. Hello? So, mga ginasiyang. Pero kung tanawag yun nato ang concept sa pasaylo, pag atong dawaton, ginasiyang nga, yung tana, magpasaylo ta kayo. Magpasaylo ba ang ginoon na to? Pag atong ginasiyang dawaton, kung gusto kita nga ka nang maka-accept ta sa, maka-receive ta sa pasaylo sa ginoo, pirmi, atong ginabuhaton, makapasaylo ta sa ban. Wala na ipakapin. Ngayon na, I will forgive you, but I will not forget. So, sayon, isulti, lisod, buhaton. Ang kanay pa yun, pagpasaylo sa mga sala. Pero ang ginawa, makapasaylo yun. Makapasaylo. Kanang inyong sayunan o glisdan pagbuhat sa ginoo, sayon ang duha. Kanang duha sayon kaayo. Ang lisod sa ginoo, katong pag-ingon bangon o lakaw. Kung saan niya, pag-connect na sa ato ang level sa atong panabot. Tawa na natin nga sila, ang mga tao, pagkakita na nibangon ang paralitiko. Nangatingala ng hadlok pag yun. Niya, gibaslan po dahil nung gidayag nila ang ginoo. Nangingurog siguro to sila o kanang nanghadlok sila. Nakabangon mo ng paralitiko. Niya, isumpayan man si, isumpayan man si Mateo nga. Og, ilang gitay kang ginoo. Huh? Ano man, tungod kay dili ang tao makahimo na, dili ang tao makahimo sa pagmilagro, mag-ayo, o masakiton, paralitiko. Samay sa yon karon ang pagpasaylo sa masala o pag-ingon nga, o pagmilagro. Ang pagmilagro, dili na mahimo sa tao. So, mao na ilisod sa tao. Lisod na, bisan asa dapit. Oo nga, ang gulo hisgutan, ang pagmilagro. Gawas og magician ka. Pero gibuhat ni Kristo. Gibuhat sa atong Ginoong Hesus. Aron pag matuo nila, pagpaila nila nga, bisan tao ko, lahi ko sa inyo ha. Ako ang pinadala sa Dios. Hello? So mas lisod ng magmilagro. Pero only very few people are given the gift. And on,
At that time, it was only our Lord Jesus Christ. Our Lord Jesus alone was given the power. So struck yun na sila. Pero sa may ilang kanang sukaranan nga, ilamang himuon nga, kanang ilamang tuison ang identity nga gipaila, gireveal sa ato Ginoong Jesus. Wala sila'y mahimo. Wala sila'y mahimo. Pero sa ato level, ako ibalik gamay, di kahit na magkapasaylo, marag daghang yun ang mga adlaw sa atong kinabuhi nga di kita makabaton og peace of mind. No? Di ta kapasaylo. Kung di ta makapasaylo, sa ang-ang pa lang, no, sa espiritual o sa atong lambigitay, samot na di kita kahimog milagro. Pero o kanang makapasaylo ganita sa usag-usa, daghay mga grasya maabot sa atong kinabuhi. Ang uban ana ipaagi pag milagro sa Ginoo. Amen. Hoy. Pasiguro mo na milagro ano? Milagro man. Kasagaran ang milagro diha sa mga grasya sa Ginoo o kasagaran ang mga grasya sa Ginoo maabot sa atong kinabuhi kung maayo kita disposition spiritually og communally sa atong relationships. Pero og dili ta kuan kanang murag thrifty ta sa atong kaugalingon, sa ato lang pirmi atong gihuna-huna, di na ta makahuna-huna sa uban, murag paminaw ko murag maglisod ang milagro abot sa atong kinabuhi. So karon sa atong panahon, moabot ang mga milagro diha sa mga bendisyon sa Ginoo. But only those who can forgive or will see the grace. Hindi maka-forgive, blinded sila. Blinded, mao nga dili sila kakita sa grasya sa Ginoo. Apan alang sa Ginoo, kanang duha, mahimo nga buhaton, pagpasaylo o pagpangayog milagro. Di man ta maka-pangayog milagro o di ta kapasaylo. Sumagod. Pila na kamilagro inyong gipangayo sa Ginoo? Sukat ka niyan to. Hello? Pero huwag ka nang makapasaylo ta, atong ma-feel nga bisan wa ta mga ikmilagro, nagsigig bendisyon ang Ginoo na to. Amen? So, magpasaylo ay yun ta. Kay, maunay dalan nga to sa mga grasya sa Ginoo nga mag-milagro sa atong kinabuhi. Amen. Palagutindog. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo.